Ikaduha og katapusang adlaw karon sa pag-apod-apod sa 5,000 ka pesos nga hinabang nga pinansyal sa mga biktima sa bagyong Odette sa Talisay City. Ang mga dili ka claim laing duha ka adlaw ang itagana apan makuha na nila ang salapi sa Talisay City Hall. Ang detalye sa live report ni Femarie Dumabok. Fem. Yes, Alan, ang nahibiling 18 ka mga barangay sa Dakbayan sa Talisay ang dungang ni apod-apod sa tag 5,000 pesos nga tabang pinansyal karong adlaw. Nasugda ng pagpanghatag sa upat ka mga bukirang barangay niadtong Biyernes. Usa sa mikubra sa hinabang pinansyal si Lolo Rogelio Hernando sa 69 anyos ug gibanan siya siyang anak kinsa ni kubra usab. Ilang mga balay sa Puro Kamansi sa barangay Poblasyon Dakbayan sa Talisay lakip sa hingpit nga nagusbat. Nagubaw usab kayo ang sakayan ni Rogelio nga tungod niini nawad-an na usab sila og panginabuhian. Pasalamat na lang niya nga usas siya sa benepisyaryo sa 5,000 ka pesos nga financial assistance. Itukod niya po ng kanang 5,000 na mapunan bawi kaso kay na may gamay nga hinabang gamay-gamay na lang mapuno. Oo. Makatukod na po balik. Mato di Poblasyon Kapitan Edward Alisna nga 68 ang validated sa CSWS nga makadawat sa maong kantidad sa ilang barangay. Na ang ato yung gikuana na ka totally damaged ang explanation sa DSWD nga din ang yung kapuyan. Wanay bongbong, wanay atop, bungkag yun. Muna ilahang kuan kay kung ako'y pasultihon ang totally damaged kung way atop, totally damaged na para nako. Kaya di na kakatuog diha. Mato di Filipa Solana, Talisay City Social Welfare Officer, nga ang giapod-apod karon nga 5,000 pesos kabahin sa 13 milyones pesos nga gikan sa nasudnong kagamhanan. Gihatagan ng Dakbayan og 15 ka adlaw aron maapod-apod kini sa mga biktima sa bagyong Odette. Hinungdan nga nung duha ka adlaw lang ilang gigahin aron mahatag ang hinabang pinansyal ngadto sa mga barangay. Gidugangan hinuon kini sa Dakbayan aron ang 3,800 ka mga pamilya kansa mga panimay totally damaged makadawat gyud og tag 5,000 pesos. Ugma og sa Miyerkules dinhina sa lobby sa Talisay City Hall mahimong maklaim sa mga benepisyaryo ang tag 5,000 pesos. O sa kadlaw ra gyud gikuan sa ila para pud mo maningkamot gyud ba nga mo claim dayon kay mapiki niya pud bitaw mi sa liquidation mas mo set up mig table sa gawas diri sa tubangan facing the flag sa lobby. Dugang ni Solana nga kundi paghihapon makuha sa hingtungdan, hayan balay-balayon na pagduaw sa CSWS ang mga beneficiaries. Alan itong Biyernes lang atusaw ng adlaw sa pagpangapod-apod sa tabang pinansyal sa upat ka mga barangay, dulan sa 20 ka mga beneficiaries ang wa ka claim. Alan? Daghang salamat, Femarie Dumabok.